Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. It was necessary that divine providence should commit here to the charge and guardianship of a man absolutely pure. Diha sa atong pagpamalandong sa kinabuhi ni San Jose, atong makita nga si San Jose usa ka mapaubsanon o matinumanon nga pagkaamahan. Gani isip usa ka bana ni Maria, iyang gipuy-an ang iyang putli usab nga sama si Maria nga putli usab. Isip magbalantay si San Jose ni Maria nga iyang asawa, iya gayud nga gipuy-an ang matinud-anon nga pagkaamahan, matinud-anon nga pagkabana ngadto kang Maria. Gani makaingon ta nga si San Jose sa iyang pagkabana nangandoy usab nga muambit sa kasinatian isip managtiayon. Apan lagi kay nakita man niya nga si Maria putli busa, iya usab gipuy-an ang kinabuhi sa pagkaputli nga pagkaamahan ug pagkabana ngadto kang Maria. Dili baya nalim ang kinabuhi ni San Jose? Tungod kay nahimo siyang amahan nga dili gyud niya tinuray nga anak. Bisan nasayod tuod siya nga manganak si Maria nga dili iyang anak, apan iyang gipakita ang iyang pagkaamahanon ngadto kang Hesus. O gani nakasinati usab ug nakakat-on si Hesus sa mga hiyas ni San Jose. Nagtubo si Hesus nga puno usab diha sa kaalam, diha sa iyang pagkatawhanon. Nakasinati siya ngadto kang San Jose nga usa ka tiunay ug tinuray nga pagkaamahan. Tungod kay wala man makita niya nga dili matuod nga amahan si San Jose. Tungod kay naaman ang kinaiya diha sa pagkamahigugmaon, pagkamaampingon kanunay diha sa pamilya. Mao bitaw nga si San Jose dalaygon kayo ang iyang kinabuhi. Iyang gipakita ang iyang mga lihok dili lamang sa pulong, kundi diha usab sa buhat. Diha sa kasulatan, dili makita nato o mabasa nato ngadto. Apan ang kinabuhi ni San Jose, nagpuyo siya sa kaligdong ug katiunay diha isip bana ni Maria. Manghinaot ta nga kitang mga bana, amahan sa atong mga anak, magpabilin kanunay ang kaligdong ug kaputli diha sa kasing-kasing ug sa kinabuhi. Sama kang San Jose. Senior San Jose, iampo mo kami. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us.
Holy Trinity, one God. have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. He has made him Lord of his household. And prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.